Nay mga uyab. Wala. Nangitag uyab. Wala po. Wala. Kung hatagan og uyab ni Santa Claus ang mga single karon. Ngano? Para inspirasyon. Nganong sig inspirasyon man na? Kay Kuan man. Dili ka inspired ba walay uyab? Inspired food. Inspired Japon. Kinabuhi kay. Kay Kuan. Naman akong pamilya. Gulupad. Kay naman akong pamilya. Wala. Oh, very good. Mo'y maka-inspire nimo. Dili lang uyab-uyab. Dili. Kay So, hatag labad sa ulo. pero nagka-ex na. Wala po. Wala food since birth. Yes. Since fetus pa. Yes. Okay. Sige, ma-comment na lang nato kung hatagan og uyab ni Santa Claus ang mga single. Kung ikaw hatagan ka kaani mo dawaton? Duwaton. Kung ihatag. Nang ka dito kira uli uyab. Goni. Hatagan man sa duwaton. Di ba lahi po ng imong ano no, imong Juicy po kayo. imo ang lihayan ng grasya. Yes, correct. Ang uyab grasya din ha. O disgrasya. Blessing mo po siya. Kanya abot man siya sa imong kinabuhi. Ikaw, anong dili? Dili sa kay paan distract mo Ka-distract saan sa paan sa pag-eskwela? pag-eskwela. Eskwela pa ka? Eskwela pa. Saan ang grade? Grade 10. Mag-move on na. Yeah, senior high na po. Mag-move on na ka? Dili. Ninga? Wala kay wala. Wala ka move on. Wala. Sige. Okay. Message na lang sa future relationship, sa future uyab, sa future nga ihatag ni Santa Claus, nga uyab. Okay po. Message niya, pohon, imong uyab. Wala ko'y ka-message. Di ba i-message? Future relationship ba? Okay, ikaw walang may. Ningon mga nga okay raw, dawato nimo. Or message si Santa Claus na lang, pagpasalamat kay hataga uyab guno. Thank you kay imo. Let's go. Ngayon mo kung hataga uyab. Imo kong tagaag-uyab. Thank you sa blessing. Ikaw, mensahe nimo niya. Pera na siya abot ra po. Maluyan ras Ginoog ni Santa Claus. Mutuo po mong Santa Claus. Wala siya, mutuo Ikaw, kasi. to ka? Dili. Dili? Nasayang hatagan to kaguyab. Nay mga uyab, Wala kani. pila, Sara, syempre. mga sideline. 13. Sa 14 tanan. 14 tanan. Basig para ni niya no, nga pangutana. Kung hatagan ka ni Santa Claus o uyab, ngano? Wala diya ka. Nakita ka uyab? Wala. Kung ipugos ni Santa Claus ang uyab, Di ako gana. dili ka na dawat? Dili. Nga naman. Wala, di na ako gana. Gana sa magsulo. Wala. Nagka-ex na. Pila ka ba? 7. Isa ka ba sakit? Nganong gibulagan o nganong nakigbulag? Anong bulag? Nga naman. Nabalaw na ko. Ano dinaron? Mabalaw ka? Bulagan diretso? Busy mas dula. ML, ikaw, kung hatagan ang mga white uyab, susama ng mga uyab po. Santa Claus og uyab. Ngano ka ha? Basig deserve ninyo nga magkauyab nga. Puhon. Oo na? Oo. Okay. Phone. Puhon, may lawas. Inig 50 nimo makauyab na ka. Na ikaw, dungagang Santa Claus yung uyab. Dili pwede. Dili pwede ka nga naman. Manawag na to. Haturo, chat, isa man doon. Ay, wala diya. Yan, lahi na. Okay. Oo. Unsay message mo Santa Claus? Gusto mo kay hangyo. Nakuhangyo niya. Unsa man? Maka-abroad na ko. Asa mo ka man to? Depende, asa dalon. Ikaw, wala kay hangyo sa Claus? Na, Minsan. may kwarta. Partara, dili uyab. Dili. Mensahe na lang sa imong uyab. Stay safe ka diya sa Cebu. LDR mo? Oo, na. Pila na katuig? Mo 3 years. Nga LDR o relasyon? Ang relasyon Ang pila katuig? relasyon, tulo. Hasta LDR. Mm. Tungod sa COVID? Tungod sa COVID kay karon pa man gi-open ang border. Sumato ka. Puhon. Pohon. Ikaw, message of future relationship. Allah. Wala, masog di magbulag sunod. Masag dili ka makigbulag. Sunod. Kaya sa mabala mo sa ikot, di ko na samok nagdula. Dula ra pirmi. So tungod sa dula. patak na. So sala na sa uyab. Sala na ko. Kay mo sala sa uyab ba. Sige siya panghilabot sa ibang dula. So ganahan kag uyab nga mo sabot sa imong pagdula-dula. Nganong dili ang imong dula imong uyabon? Na Anthony makuig po naglubong na ako. Kana ra? Wala ra. Napa mo ilakaw? Dili ra lingkod ra mi. Aling ka. May na. Sige kami napa mo ilakaw. Kasi ara ha. Ay pa nasblida po. Namo gusto mo gite. Sige na uyab. Wala. Sila po uyab. Amazing. Sana all walay uyab. Kung hatagan ni Santa Claus og uyab ang mga single, ngano? Deserve mo na muna. Pero kinala na mo mga butan. Nice ha, dili naughty. Pero pwede pod naughty and nice.
Okay, na kayo mga karakteristik ng gana sa usa ka lalaki. Respectful sila. Jud, like, Jud ay Okay, pinakauna. salamat po. Sige, thank you. Tapos, Yeah, respectful sila and then ambot like everything will follow man good if kabalo kang respectful sila kay like dili ka nila bastoso na sila respect nimo and other people around you. So yes. kanara, Yeah. gikan sa pagka-respectful. Mo follow na ng everything understanding kay syempre respect good sa nimo sabton jud kaniya. Alam pag respect siya nimo yun siya kasabot nimo di ba? Unless Korean siya. Yeah, pa. Okay, past relationships. Yeah, I had. If you don't mind me asking nga nung nagbulag, kisa may nagkigbulag. I think nakatry ko nga ako'y nakibulag and then gibulagan sad ko. Nano di ay? I invoke my right against sabi niya. Okay ra. Mensahe nimo ni Santa Claus nga mohatag og uyab nimo pohon. Hopefully kay nana na siya sa time nga stable na ko like mentally, physically, emotionally, spiritually because dili man gud na about getting ready kay sometimes bisag dili ka ready and then if the right person comes ready na ka agad-agad so yeah hopefully by the time nga kanang butang God willing nga anong time gihatag siya nimo the best present ever. Stable na ka na kaimta. Stable na. Dili ko ba kayo Dili pa. stable? Nabutan na to karong adlaw naabot siya Oh. si Uyab. Thank you Lord and thank you Santa Claus. Message to future relationship. Ayaw na pagdugay-dugay. Uy, dali na dayon. Ganara. Yeah. Okay. And then, I'm so excited to meet you all. Oh, joke. Ikaw na bitaw. Basta na bitaw kamok. So, yeah. Ara. Sige na pakidungat. Oh, ito siya. Ikaw na ito siya. Ako naman. Keep it short and sweet. Ba to? Yeah, ang pinakalas nga tumag. Game. Isa katawa wala pa nagsugod. Mag-uyab. Asa mo, friends? Okay, friends. Gawin sa mo direct ba? Lami ikaw mangga. Ay, na uyab, wala. Wala. Namulong og uyab? Wala. Wala, ikaw. Wala. Ako yung pangutana. Kung hatagan og uyab ni Santa Claus sa mga single, ngano? What's up? Pag sumabot, TikTok. Kung hatagan ni Santa Claus og uyab ang mga single, ngano? Ngano ka ha? Eh, wala man sila uyab. Malamang na. Ikaw. It depends on the person kay kuan man. Dili tanan na single kay kapangita na uban na happy ra sila silang kagalingon pod kining self love sa ba. Mo po na usa mas kalipay pero kanang uban kalipay sa uban kay kanang sila na partner pod na maka-appreciate nila maka-handle pod sila ba. So ikaw, unsa man ka? Self-love ka karon nangita kag laing love. Pareha ra man naral ko gusto nga ba. Nasto nga. Ikaw, gapadaplin-daplin ra, nasto nga. Padaplin ra. Okay. Dili dili ko. May mga ex, pila ka ba? Bawal mong hiyak. Kasi okay ra man pud dinimo tubagon. Secret ra. Ikaw na kay mga ex. Pero ko to. Pwede maiyak. Dili Sa ganahan ninyo sa sakawiyap. Wala mo kuningon nga usa ko kung nakanadagan, di ba? Tiyara, oh. Tiyasa. Sige, unsa imong ganahan kay mo kopya siya. sa kabay. Sa usa ka uyab. Doesn't need to be beautiful but intellectually brilliant. Bright ka? Bright? Depende. Ikaw, kung saan ganahan mo sa usa ka lalaki? Same bro. Ikaw, bright po ka? Dili. Dili, di mo pwede magkakamo. Ade, pwede. Friends ra jud. Magmaoy na po niya. Sigmado na po. Tigmaoy din eh. Mensahe na lang ninyo ni Santa Claus nga mohatag og uyab sa mga single karong Pasko. Ang mensahe ni Santa Claus kay dili man kanang kabayan sa uyab. Ang ganahan na matawat ka ng Pasko kay mubalik ang kusog sa akong lolo ba. Week mo kay ang lawas ko dron. Muna mo kakita kag gulang ron kay emotional kay ko. Isot ka ayo pa na. Wala. Wala kayo mensahe. Message to future relationship. Sa future nga uyab, ayan ako pasakit eh, mga anak. Okay, nito ba? Amo na to. Sige ikaw, message to future relationship. Ako rang gyangya nimo kay palangga akong pamilya o palangga mo kagalingon usa ako. Mora gud na. Kana ra, lakaw na. Among i-upload sa super ka lang nga Facebook page. Ano? Okay ra? Okay ra. Okay, mo gigito ba gani? Okay, una pangutana. Nay uyab? Wala. Nangitag uyab. Nangita. Dili. Wala. Ang pangutana, kung hatagan ni Santa Claus o uyab ang mga single, ngano? Kay na-feel ni Santa Claus nga lonely na kay sila sa Pasko. Unang tagaan na sila. Susama nimo. Kung kabalong lang mo sa akong feeling nga single, Sa man ang feeling nga? Sige, explain. kan Pasko kay dako. Ah. Dapat malipayon tanang tao. Ah. Nya gagaol man ko kay wala man ko'y ma-express ako ang love. Dayon, Ah. muna siya kung ma-feel ninyo,
ngita pa mag-uyab. Ikaw, wala ni mo na pilihan na feel. Wala man ka nang ito. Wala nang uyab. Kaya nga naman. Study first. Tuo ka niya? Tuo ka niya study first. Libo pa man ko ano niya bud. Kaya nga naman. Dua-duhaan. Kay usahay ganahan siya, nya kung naa, balibaran man niya. Na ang blessing, balibaran pa dyan. Mo da gana siya inana. Usabot. Isa naman na. Unsa di ay ganahan ni mo sa usa ka babae? Simple ra man ako kanang basta nagay ko istorya, maminaw. Ano di ay? Kanang kuan ba? Bungol din ba? Oh, kanang kuan gani, mustorya ko kabayan sa akong adlaw gani nga excited ko mustorya niya sa kabayan sa akong adlaw. May day ra dai nimo. Ha? May day. Dili kay masyada magyunang nakay tawo nga kastorya ba. Kay kana may day igor mo sila mulantaw, di man sila mustorya nimo. Comment. Kita no? Pero lay ra gyud. Pila naman ka ex di ay? Usara. So ang musang ex di kusog maminaw. Depende nga sa yang mood manggod. Usay. Muna inyong ibulagan if you don't mind me asking. Dili ra mo tugan. Ay da ka tugan. Mao- Pero mao jud to. Loko ba? Mauna. Wala ka daw sa tugan. Sige. O sige, padayon tong imuhang mga ganahan sa usa ka babae. Minaw, syempre kanang sexy gamay. Unsa nang sexy gamay? Kanang mga 36. Sa 36 unsa na? Vital signs. Sa kanang size sa Vital hawak. statistic? Sa taas, sa dugan, sa hawak o sa Yun na. mga na. Mga baga ba? Wow. Lami ng mga baga. Pero kanyang baga kay gamay man ko. Oo, kita. Igo ra. Gigil ra. Unsa pa? Ganahan po ko nga mo express po siya nako nga kumusta yung adlaw niya. Kusog siya mo kuha mo storytelling ba. Dili ka story tong usa. Magbaylo-baylo may kuan. Hilumon tong usa? Medyo. O tig sekreto. Medyo ilumon siya. Ba din nagbulag mo? Dili po. Mo din. Okay, unsa pa? Napelain? Kuan. Gana po. Dagani ka na siya kaniya. Simple ra yung ganahan pero dagan siya lista. Napay kadungag. Sige, unsa pa? Last na Kuan na. ra. Mas mubo pa nako. Muna na siya. Di ka ganahan ng stats mo? Tapos nato di ma. Grade one. Hindi man nato mahalukan kita ba't na mo tingting ba lain na. Elementary yung ganahan. Dili po. Namay mga gagmay man. Ikaw, unsa yung ganahan sa usa ka babae? Attitude. Ora. Attitude ra. Unsa mga attitude na yung ganahan? Butan jud otlin first, then caring. Ora. Mensahe na lang nimo Santa Claus nga hatagan kag uyab. Santa, belum makasawang kaagi. Belum makasawang kaagi. So unta, muhatag ka na uyab kanang wala pa'y Pasko, mga 22 ana kay para maka-adjust pa gamay ba. Napay mga panahon. Para pagka Pasko, solid na may. Ya, good boy man ko karon. So wala ko sa bad boy nga lista nimo. So angay ko tagaan ro Pasko. Mura na. Salamat. Try. Ikaw, mensahe nimo ni Santa Claus nga mohatag og uyab sa mga single. Selfish ko, dapat matag siya gift na ako. Dili uyab. Hindi na ako ganag uyab. Mensahe na lang sa future relationship. Kung ikaw man gani hatag ni Santa, matik 5 years na ta. Matik na. Mura na kuan. Trial card. Muna limit na ako. Ikaw gumag 5 years bulag na dayo. Dili, di ba? Muna siya limit. Limit nimo. Ay, limit. Ay, minimum. Minimum years. 5 years na, matik na na. Galmon tigang maayo. Nya manambok yuga. Pakano tigang maayo. Pila na mo katuig itong imong ex? Kuha naman to, usa ka pin. Nga mo wala ka buto 5 years. Kay, di man siya inatag ni Santa. Para karon man to ni Santa, ang 5 years minimum. Ana ra? Oh, mora. Lako na me. Oh, pwede. Thank you. Salamat.